Gipasakaan sa National Bureau of Investigation NBI-7 og patong-patong nga mga kaso ngadto sa ombudsman ang 8 ka mga opisyal ug empleyado sa Cebu City Hall human o kauban usab ang 7 ka mga pribadong individual. Pipila niini ang kasong plunder, Graft and Corrupt Practices Act, malversation of public funds ug uban pa. Nasuta sa NBI ang 239.7 million pesos nga nakawkaw gikan sa koleksyon sa basura sa Dakbayan human sa giingong panagkonsabo sa mga sinumbong. Aniya ang report. Human sa taas nga panahon og makuting pakisusi na suta sa National Bureau of Investigation nga dunay nahitabong anomalya sa pagpangulikta sa mga basura sa Dakbayan. Apil sa gipasakaan og kaso mao silang Attorney Floro Casas Jr., kani Cebu City Administrator, Attorney John Jigo Dacoa, kasamtangang Department Head sa Department of Public Services, Marivey Fernandez Reyes, Acting City Treasurer, Grace Luardo Silva, Alin Omlero Ceballos, Romelito Asinho Datan, Mark Abarquez og Binar ug Jerome Vizara Ornupia. Gipasakan usab og apil ang laing 7 ka mga pribadong individual nga nalambigit sa anomalya. You cannot no longer claim it as a ministerial duty because when public funds are involved, due diligence should be exercised. Desyembre 3, 2020, pinaagi sa Purchase Order No. 80 ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ni kuha sa serbisyo sa usa ka private entity nga mohakot sa mga basura ug mulabay ngadto sa accredited dump site sa Barangay Binaliw. Ang winning bidder nisingil sa Cebu City Government og 1,800 pesos kada tonelada sa basura. Apan nasuta sa NBI nga ang private dump site nga mao'y gikontrata sa private hauler ni charge lang sa barangay ug sa Cebu City ug tag 600 pesos kada tonelada. Nasayran usab sa NBI nga gikuridas og 1,800 ang gikuliktang kwarta gikan sa gamhanan sa Dakbayan pinaagi sa paghimo og mga falsified documents. Niabot sa 367.1 million pesos ang gikulikta nila gikan sa syudad nga unta 111.4 million pesos lang. So supposedly, Ducas should have charged the 600 per ton to the city because the deliveries were done by the city itself, not by them. However, they charge it, they claim it as themselves, as their own. So they charge the city as if they were the ones who delivered the garbage. Gikoridas. So meaning to say, there's already overbilling there. Giulagway sa NBI nga lig-on ang ilang kaso nga gisuportahan sa mga documentary o testimonial evidence. Giatagan usab nila og kahigayunan ang mga reklamo nga makahatag sa ilang habig sa pasangil bato kanila apan mas bugat ang basihan sa nahimong kalapasan. So makita ninyo, tulo ka buok ang modus ang gigamit ani para makuha ni nga amount. Number 1 is overbilling as explained by XO Greg, padding and ghost deliveries. That there are inspectors from the DPS and the City Treasurer's Office at the dump site itself. And yet, may buong ka, ngano nilusot ni. Nagsugod ang investigasyon sa NBI dihang ni-request sa ilang buhatan si Mayor Mike Rama nga kaniadto Vice Mayor pa kinsa nagtinguha nga masayran ang posibleng anomalusong transaksyon o giapilan pa sa resolusyon sa konseho. The only thing I can tell at least, the long, I call it, awaited thing has been, and we should thank the institution which is called National Bureau of Investigation. Samtang sa pangutana kung ipaubos pa sa preventive suspension ang mga City Hall employees o officials nga nalambigit sa kaso. I do not want also to be thinking about preventive or what, because I know being a lawyer, a human relations practitioner, also involved in labor management and government. All of these are in my head. Gitawagan sa GMA RTV si Atty. Casas apan dili makontak ang telepono. Ingon usab dinhi ang ubang mga respondents. Samtang wala usab sila sa ilang mga buhatan dihang giadto sa GMA RTV aron pagkuha sa ilang mga habig. Wa pa usab kakuhain silang habig ang mga pribadong individual. Kauban si Clufer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.